Ikawalo nga bahin sa atong pagtuon. Ang ikawalo nga bahin mao ni ang pag-ampo og paghimaya. Di ba? Nga kita murag ko nag kita nga naa sa kuan, kita nga panglitan naata sa kalisod, no? Para madawat panglitan kita ka ng kahoy, di ba? Ang kahoy kuan kanang Malaya. Oh, ang kahoy nga kuan, ang kahoy nga atong, di ba, ang kahoy mubunga man ang kahoy. Oo. Nya ang kahoy, para madawat nato ang prutas, muduol gyud tas kahoy. Oo. So naay pamaagi, kung layo kas kahoy, di gyud nimo makuha ang grasya sa prutas. So inana po na nga kita napat mulihok ta nga mo posisyon ta nga madawat nato ang grasya nga gisaad sa Ginoo, no. So mo na diri ang ikawalo na tong tun-an, ha. Basahan ti ka, ha. Ang ikawal, ang pag-ampo ug ang paghimaya. Kani ang ikalipay nato nga naa ta sa Ginoo, no? Karon unya ang atong mga maayong pag hunahuna dapat atong isangyaw, ipakita sa tanang tao. Kay ang Ginoo naa sa duol. Ayaw kaguol, di ba? Ang iyang mando, kung mutuo ta niya, di ta angay maguol kay niingon man siya. Di ka pabayaan niya. Ayaw kaguol sa bisan unsa nga butang, ha? Mao ni siya sa Philippians 4:4 to 6. Kay sa tanang butang magampo ka og mga pangaliya nga dapat salamat. Naunsa man ni naman ni puti-puti? Ha? Nga dap da, apil sa pasalamat, apil nga pasalamat, tanan nga imong gipangayo sa Ginoo, madunggan na niya. Ug iya nang tubagon kung iyang kabubuton, no. So ang iyang gusto nimo nga tanang tao magampo. Musaka sa ilang kamot nga walay kalagot ug way away-away. Kung nay away-away, dili na sa Ginoo, no. Wala na, brawak. Oh. So Yawa kana to. Oh. So mo nang giingon dire sa 1 Timoteo 2:8, ang gusto sa Ginoo nga sa tanang mga butang maginampuay ta, alsahon nato atong mga kamot nga way kalagot ug away-away. Ingon po siya nga sa James James 5:16, ang ampo sa usa ka makatarungan nga tawo nay dako nga kusog, kay mo trabaho, mulihok man siya na epektibo ang ampo niya. Oo. So, tabangan mo sa Ginoo. Oh, kita makatarungan naman ta, kita na naman tay kag na naman tay kusog, na naman tay Oo. Tabangan mo sa Ginoo. Kay kita ang si Jesu Kristo nagpuyo naman sa tuang kasing-kasing. So kita limpyo na ta o makatarungan na ta tungod dili sa atong mga buhat pero tungod sa gibuhat ni Kristo sa pagpalansang sa krus. Oo. Kay nahimo na tang mga righteous. Unsa man ang righteous? Kanang ang masala, gikuha niya. Kana, amen, amen. Amen. O dili na kasayop, wala na kay mga sala. Sa imong kasing-kasing ug imong espiritu, limpyo na imong mga sala. Imuhang unod, musala pa imong unod. Pero imuhang kasing-kasing ug sa kinabuhing way dayon, limpyo na natanan. Amen. Amen. So kana makigrelasyon jud kas Ginoo. O dili lang ta nga mo aray lang tag Domingo, relasyon ba, amigohon na to ang Ginoo, makigstorya ta sa Ginoo. Kay relasyon man na ang Ginoo sa katawhan. Tanan nga mga relasyon makigstorya gyud na. So, kung sige- Ya, bahin ang mga tao nga para masaya nila. Oh, so kung sige kag pakigstorya sa Ginoo, unay relasyon, no? Mas lawom ang imong relasyon, pag sige kag storya, mas mulaw ang imuhang mas duol ka sa Kay grasya. Ang programa ana to man ito. Oo. Iya. Mo na, mas mas do kung panglitan na ang kahoy, mubunga man ang kahoy, daghang mang prutas, na grasya ang kahoy. Oo. Kung duol ka sa kahoy, mas kung posisyon nimo mas makabot nimo ang grasya, makuha nimo ang grasya. Kung layo ka sa kahoy, di nimo madawat ang grasya nga naa na. Sama sad sa inana, magampo gyud ta para madawat nato ang grasya. Oo. Na makigstorya ta niya, sama atong pagstorya niya pamaagi sa pagsulti, magsangyaw ka, ato siyang sambahon, himayaon nato siya, no? Himayaon natong Ginoo, tabangan nato, ampuan nato ang mga tao kanang mangagi mo ampo ta nila bisag wala sila kaila nato. Oo. Pwede na siya, ha? Oo. Okay. Ang So, istorya ko. Istoryahon nimo. O, tuwa sa kaila ato lang istoryahan. Pwede mo istorya. Ma'am, sir, marom. Oh. Ya, Nya, ang Ginoo motubag sa atong pagampo, dili? Tubag to kay